Ipatawag og patubagon sa LTO katong duha ka mga drivers nga nalambigit sa laing insidente sa road rage didto sa Mandaue City. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa video nga kuha sa usa ka netizen ug na-post sa social media, makita ang panag-abot sa duha ka mga driver sa highway sa Barangay Tabuk. Ang usa, makita ang kursunada kaayong misong sa taxi driver, may aksyon og bitad niini. Pagkataod-taod nagkaharong nagyud ang duha sa tunga sa daan. Agig reaksyon sa iyang nakita nga video ang city administrator sa Mandaue nakapangutana sa aksyon nga himuon ngadto sa mga drivers. Proper disciplinary action from the team and from the LTO. Punta ato anang makuan pod, matagaan pod o warning ang ba nato mga motorist na to think twice before taking it out on other drivers. Usa sab siya sa nanawagan nga ipatigbabaw ra gyud ang kabugnaw sa ulo sa pagmaneho aron dili magka-problema pagkahuman. Nagagmay lang kayong butang nga actually ma-resolve ra gyud og istoryahan sabutan. Sa press statement gipahibaw karon sa Land Transportation Office 7 nga mo-issue sila og show cause order sa duha ka mga driver sa truck ug taxi nga nalambigit sa maong insidente. Naabot kang LTO Director Glenn Galario ang maong video nga nimando sa maong aksyon. Sunod semana gi-schedule ang pagpatawag sa mga drivers sa opisina sa LTO. Tambag ni Galario sa tanan nga mga drivers kanunayng bansayon ang defensive driving ug dili gyud ipatigbabaw ang kainit sa ulo sa karsada. Nico Sereno, Balitang Bisdak.